Nag-courtesy call ang TCFC kung Tangub City Football Club sa opisina ni Mayor Ben Canama kaniadtong Hunyo 1, 2023 aron sa pagpasalamat sa tabang nga suporta sa ilang grupo diin kini nahimo sila nga back-to-back champion sa gipaygayong futsal tournament sa Barangay Poblasyon Tubod, Lanao del Norte kaniadtong Mayo 13, 2023 sa tema Talino at Lakas ng Kabataan Ipamalas. Nahimong champion sa Futsal Ladies Open ug champion usab sa Futsal Men's Open ang TCFC. Sa atong pakihinabi sa presidente sa Tangub City Football Club nga si Ma'am Charito Chacha Migrinyo, dako ang iyang pasalamat sa LGU Tangub sa tabang nga gihatag. Andiyala ko ng pasalamat sa LGU Tangub headed by our very own Mayor Ben Canama. Salamat sa tanang support sa amo ang club, Tangub City Football Club. Mapasalamaton usab si Coach Marlon Servinto Burda sa suporta nga gipaabot sa mga opisyalis. Nagpasalamat mi sa suporta na iyang gihatag sa mga sa Tangub City Football Club sa pag-adto na mo sa dapitan na iyang gitagaan sa kanan ayon financial support. Labi na sa iyang mga kauban ng Vice Mayor Disina sa mga kunsihal mga mua sa sunod nga may mga event tagaan mi nag-suporta gyapon. Naghatag usab og mensahe ang Captain Ball og Best Defender sa maong grupo. Ako dahil si Jerome Gambisilio nga isa ka player sa Tangub City Football Club. Ako kami pasalamat sa Mayor ni Mayor Ben kay sa pag-support sa mga financial assistance sa transportation ug sa pagkaon. Labi na pod sa itong mga konsyali sa secure. Kini usa sa nakahatag og dakong dungog natong mga Tanggubanon. Ang ngayon gayod nga ato silang i-congratulate sa ilang nakab-ot nga kalampusan nga nakahatag kini og pasidungog sa atong dakbayan sa Tangub. Alang sa yanong balita, Untoy Restillador, una ang Ginoo.